Ah, kuha ng lawas eh. Mag-exercise ako kay na ako'y kontra ng buba. Oh! Oh! Ah! Nakuha na akong lawas eh. Oh! Kaning no WhatsApp, daghan kini og mapildi. Ay. Daghan jud ko mapildi sa buba. Dako na kay og lawas oh. Silo dra. Ano ba? Ano nga na? Para wala. Pang. Kini ay nagduwa mo na jud kontra buba. Okay, kani. Ay nagbalipod ba? Okay, kita to oy. Ngano na man si Gadra? Intanaw ako sa inyo ha, kay nagbalibol mo. Ganong pudol pa kadihapon. Paydak ko lang kog pildi. Kaduha na ko ning namong kuan ko duwa ko niya. Pudol-duol pa kadiha. Unsay labot ako mapildi ka? Yari naman ko para mo tanaw sa inyong duwa. Saman mapil ka? Ah, di ko mapil ay. Buna lang. Ya tira, mga gitugbo perting dakuan maglawas. Nakuha na oh. Man, tugo na ta. Sige, sigmila ka ni mana. Hilak itaon kaning lawasa, hilak. Sus, di oy. Sige, sugdan na nato. Manay dagang istorya. Ah, sugdan na nato ha. Kanang lawasa makadaog ka na sa kuwa. Sa nang ulas to ah. Ah, kan duha na. Kontra bangko. Sige. Gara-gara man ni Tinoy, grabe ra ba gamay ang lawas. Sige diso, pildiha diso. Sige. Gara. Pildi lagi ni, kwarta na ni. Sige. Sige diso, pildiha. Ah, gahiya oy. Ah. Ah, tumba. Ya saman, musukol ba ka? Aw. Kinsa man lain niya, ikaw? Musukol ka? Oh, sukol Pildi na ko ban. Kagamay ni maglawas. Age, sugdan na nako. Pili mo na. 50. Nata nagbuna pa do. Ari ako ng mga buang bi kay murag ganahan sa ko magboba kay para makadaog na pud ko. Sige, damuslo, kala, kala. Usa may champion diha. Sabi tayo nagbuo ni. Sige, damuslo, sige, sige, kala. Sa man gahay nimo diri. Tarungan yung bubo nyo diha. Kaya ako sunod. Sige, damuslo, sige. Sige, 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 kala damuslo, sige. Wala na tumban na niya. Sa man ako ning puli diri. Oh, uy. Daog ko. Ang eh. Sa ikaw, api ka. Aw. Sado. Ako sunod. Gahay. Awa na ra kay pildi na ka. Buang. Ay sa Ulon sa maka. Di ko kasa niya na kay tas kita sa kamot oy. Niya sa don. Wala na bali na. Bago pa kay, bali na. Wala mo sukol sa kwara, anuli ako. Oy. Ano sa mga? Ah, ni bikong lagi kay dati kusgang itong bata agit. Ah, Balik pa rin na. Makabalik ko buon. Dara dara bigay dara gamay dara. Ako na ako na. Wala mo sukol sa kwara, anuli na ko eh. Mga wik mo. Wa ang tuni kay aron makapayat sila. Sa baki. Ang ako ato kay ako ra tong gipakuan ng kamot kay para ibalik niya atong tawgon. Igbo na ko kamo imong di ko diri di ko. Mo na sa ko. Huy! Balik diri kay sa akto na akong kamot, okay na kayo tanan. Sukol pa din mo. Aw. Abi man ako daog na ko. Sige balik. Sige, sige. Sige kalaw, sige. Sige kalaw, kala, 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 kala. Agi day. Sige kalaw, sige, sige. Sige, kala, kala, sige. Kala, sige. Sige yun, sige. Kala, apit na, kalaw, apit na, kalaw. Da, nya. Una, nagahe pa ka? Atay daog ra mong tika say, muli na ko eh. Nananoy mo ang buto bang? Pildi ka gyud. Ha? Pildi. Kani mo. Shout out day kong Linlin Hubay. Shout out ay ko sa akong papa nga si Jose Vergara. Na shout out po ko sa kang Jonathan Hubay ug kang Jeremy Abong ug kang Gia Abong. Ang shout out ko ka Jonski Postrero. Na shout out ko sa si Jesus Isidro. And shout out ko sa kong uyab diha nga guwapa. Nga, dito kita. And please like, share, and subscribe sa mong video nga karon. And thank you and all. Iwan.